sa among balay no, yang mga drama jud kay ang mga instrument butang dire sa among balay. So naadyo sa ka bata nga 1 year old kapin. Yeah. Kusog kay mo drum. Hiyas ni siya sa Ginoo. So mao ni siya. My Redeemer lives. Tagi. My Redeemer. Tan. Paano lagi dress lang? Tan. Dali. Dagani dari. Mutindak sa siya. Di ka ba mutindak tan? Di pa na masuot ni mo tan. Ayaw! Ayaw! Dari dali! Tan. Oh yes, samantahan Ayaw, ay. gidram! Gidram! Tan. Ayo, ayo tunduk ka siya ba? Redeemer lives. My Redeemer lives. Okay. Ano? Bangga lagi. Tanana. Nah, ulit na. Na, ulit, bye-bye. Ayaw ba? Ay, wala. Ay, pagudit. Di pagudit. Bye-bye, Tan. Manatan, oy. Sayawan. Gidram. Sayawan kay so. Sayawan. Hotel. Nga naman, makapol ka rare. Kapot sa telo. Mag-drummer kining batayeg dako no? Mag-drummer kay dako tan. Uli ka ni Kuya Dexter. Sam na. Sayawan. Sayawan ka. Eso. Agra. Napula na si Audelia. Abu Cici, Abu Caca. Ayaw ba lagi? Balaw, tengok balaw. Lelip pa. Manay. Mami, taga mami. Gidram. Gidram. Sayawan. Dari daw. Are. Grabe gini bata magson. Wala pa gani duha ka tuig. Gusto na gid siya mag-drum siya nga mag-drummer gining bataig dako. Kay tugot sa Ginoo nga kaning ginikanan pod iya pong tudluan ang iyahang anak. Upunsoyatan Giday ko ang ngalan mo, oh Diyos, sa gibuhat mo sa krus. Yapir mo to. Ayaw. Oh, Gigi, kanta. Kanta drum. Ayaw. Oh, bum daddy, bum na daddy. Ge. Ge. Gi kanta mitanya ikaw drum tanha. Kapoy na ka. Bebe ulin ta bele. Kaulin mama. Jarang mama ay. Mama. Tan. Matuwad ka. Payo ni apil. Day, mataga ka diha, day. Dili na ligong motora, day. Taga ka diha. Giday ko ang ngalan mo, oh Diyos, tungod sa gibuhat mo sa krus. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Kapoy. Nay, kung naumbil.
bata agi. Mana. Manatan? Matuwad ka, matuwad. Giday ko ngalan mo tan. Ut sa gibuhat mo sa krus. Saan na? Manay, manay. Ay, mana. Tan taran tan ta tan tan taran tan tan tan. Pusay. Ge, drum. Ge. Ayun. Atlo si Chris G. Ge. My Redeemer lives. Ge, katong kwan. Gitan, way pagluban ang gugma mo, o Diyos. Ang imong saan, ang imong pulong gitan, tinood gayon. Way pagkapani, kanon ang nagapabili. Way pagluban ang gugma mo, o Diyos. Sukad pa sa sinugdanan. Asa mo to? Ikaw ra Diyos. Gikan sa... Oh, ginali. Gikan sa himayaan. Ikaw minao. Bisan pa sa kasalanan. Drum! Imo among sala imong gibayran. Ayaw Margie. Ay pagtupad ang gugma mo, o Diyos. Oh, wala si daddy ara oy, drive. Nalili. Drive si daddy, wala matap. Ay pagtupad ang gugma mo, o Diyos. Oh, hindi na, simbol pa na oy. Kayatan, Ayaw diha. Okay, my Redeemer lives. My Redeemer lives. Sulim ta, sulim. How great. Ay, Tan. Hinay lang, hinay. Hinay ba? How great is our God. Sing with me. So na. How great. Tan. Saan naman na, Tan? Kapoy na, Tan? Bye-bye. Flying kiss. Bye-bye. Bye-bye sa nila, Bi. Bye-bye. Playing kiss. Tawa na. Playing kiss. Way pagluban. Way pagluban. Ang gugma mo, o Diyos. Bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye nila, bye-bye. Na bye-bye mga igsoon.